Picture sa ko ba? Halo, ay ang kailo bukat ra ba jud kayo sa. Picture ko. Go, picture sa aming dua. Go, close ka daw ya. Matay mabuang nga mabilo matug malaysi ka na. Yeah. Next, check on Teolay. Picture na picture. Di ba ba? Mupadool man lang. Kita na lang. Sabi ko ba ito sila. Kamera okay labot pa. Ang kamera dai. Video na. Dili gani gipindot man. Ay, Pwede video. man, pwede man. Dalawa. Pwede man picture. Video. One, two, three. Pwede man di kani may magpindot. Oh, sorry. Oh, may nga ng cellphone na. Sige pa daw na. Video bitaw na. Oh, video then picture. Dundun. Sige pa. Ano dai? Dundun. 1, 2. Di abis ako. Oh, be, one, sorry go. Tira, murag daog ka sa kumando. Mana daga na picture. Picture with video. Kami uding, picture rin. Dili na ba ni hayag man hayag. Ano Ato lang? mingit ka. Ano lang gani? Video na ha o ka ng picture. na. Picture lagi. Wala na akong iputol. Wala na akong iputol. Mga buling yun. Pero na play pa. Open na play. Na-play oh. Picture Dio. Ano play na din na? Dio picture. Video. Then kung gusto mag-picture ka na pinduta. Sige picture ha. Oh, mana na. Ning apel na pa si Jao. Ano man din apil lang. Ate Mense. Mense kane. Ate Mense. 1, 2. Vision. Okay na. Dun. Luis. Basta na bukat na. Ako wa Ito na mga lante huling naman next. Sana sila lante huling guys. i-apel din na to. Lawa ko ng duha. Di na sila magbulag ng duha. I-apel to skin. Magbulag ng duha. Ano man? Uban tadi. Asa man? Uban ka. Ano yung lugar? Banong, uban nung. Uban ka. Balik ko na siya. May balik siya. Kanay, hindi man din oras. Oras gusto na. Ano naman kayo pamilite? Ako sa kotse nila. Wala ba? Wala man tayo ligo. Ay, ligo. Ligo, parihamat ako ligo. Ako sa kotse nilas. Ako rin ka natulin. Wala mo kotse nilas. Wala. Kalbo. Ha? Si? Ano, may iba na sila guys. Mukuyog daw ko be para... Mukuyog, mamiba daw. Sinilas na lang. Pati man. Ito, manghugas ako. Dahil sasama daw ako guys. Kagabi kasi hindi ako sumama. So, sasama ako ngayon. Tagalog wala man di. Ay, ko karin mo si Michael. Tagalog. Alinta, mga pilta. Balay ni huling ente.